guys ni Army sa among panimalay. O ato makita ani ang pag trabaho sa among ang labat sa among pantawan guys, kay gabok naman kini, kinahanglang ilisan. Tiaw ba 5 years ago naman ning labatan ni. Mao nang gabok na kaayo o dali ra kaayong sudlon sa mga mananak. Mao ni nga amo ang gi kauban ako guys, ang ako ang kapika sa kinabuhi o ang amo ang masamong. Gawas yun na siya. Murag sibak system ni guys sa pamilya. Aduna sab dinhi ang akong mga anak. Nahinungdan mo sa nayaging simana guys, nag-vlog mi og kanang gakuha mi lipak. Mao na ni guys, mao ni among gibuhat karon. Og nagpasalamat ko kay ang ako ang mga anak ni suporta pod niini guys. Mao na nga karong adlaw na nahukman jud namo guys nga trabaho na siya kay labong wa oy trabaho si Mr. Gamay diferensya ana. Langsang lagi na. Tuod na. Biit, mali-ali dia. Langsang siguro na. No, sasa sige mo kasi Kapit kahoy. na ano mo na tayo. Ligwatig kahoy di, ligwatig kuan di. Sase. Sino para din tabla. Uy, bundutas eh. Natipak? Bundok mo eh. Ingon ligon. Sase. Natipak ra guys. Gabok, Nagabuk man di. nagabok man di ay. Butang na to gawas na to. Ana. Okay. Paras tabla ay kaskuhonon. Gana good kasi ha. Kaya mas pangan betul kan. Sulod na kaban atas eh. Pangan. Bang no pila lagi. Hmm. Parera. Ha? Pangan dari kuat pa. Burong. Ise. Ika, Dia ada pilih. Oh, loud pileo. langsang betul betul. Tumbok. Suara. Tahu tak? Tumbok ono mah. Jadi kita tetap mau. Imo nih waktu dulu kawan pareas. Ilan ito sih? Ay, Pa. Gantinos?
Wa nay pultahan ni Doy kay kuan man ni kanang Jamu deh hangin sunan. So nainang akong kutsilyo na. Auluwag. butangan ra kuno kuan. Jamu hangin sunan eh. Paano di nga? Naman. Dos. Naman. Para na ang media na kay bawo na ning kuan gahi na. Bawo na ang sakay. Tuara kuno media to to. Matag to. Ano na media? Tuara to to. Oh, para magbiaram biare. Ano ka na produkto ko ba? Oh, hawak ba? Oh. Hawak na ba? Nasa mo kagabo ko na. Sa katapusan guys, nahuman na jud nila ang paglabat Hilingin. o nalipay kay ko guys kay nahapsay na ang amo ang pananaw ani. Hinlo na tan-awon Ako, o pataw lang. aniya nagpahilo na nagduha guys so ang duha na mo ka panday Dupa nga. ilang gitistingan og lingkod kung maay ba lingkuran nga tawo sila guys kay harang jud kunong hangina. Ano gusto na ko guys nga pantawan hangin. Butangar lingkuranan. Sakbay pero kira man piso. Guys, ako magpasalamat kaninyo guys sa iway pagpuas ninyong pagtanaw sa akong mga videos. O ako mamalihog guys nga mo subscribe mo o mo comments and share sa akong mga videos aron sa ingon makahatag mo og pagtabang dire kanako. Ako mo yun guys. Bye-bye! Na may text ni Bilin di ay.